Sa Cagayan de Oro City, usa ka tagiya og sakyanan nga miikya sa iyang kalapasan ang nakuhaan og video. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Sara, wa gihapon kaikya sa mata sa publiko kining tag-iya sa sakyanan nga nakuhaan og video nga gitangtang ang ligid nga gibutangan og clamp. Human kini nag-illegal park, dayon ikyas dala ang clamp. Makita sa video nga kuha sa usa ka netizen, kining usa ka tag-iya og sakyanan nga nakapark sa may dalang Capistrano sa Cagayan de Oro City, nga gitangtang ang ligid nga gibutangan og clamp sa Roads and Traffic Administration. Taod-taod, giilisan kini og laing ligid dayon milarga. Matod sa RTA, nag-illegal park ang maong tag-iya, rason nga gibutangan og clamp ang sakyanan. Dito gid siya sa may corner mismo, no? So sa kanang makita na to nga white and black or black and yellow nga pintal na to sa isikakilid labi na sa mga intersections. Apan wala gihapon makaikyas ang maong tag-iya sa sakyanan, tungod kay nasapon kini sa mga traffic enforcer sa may Divisoria. Allegedly nga reason sa katong maong individual is to return the clamp sa kiosko kagawasan sa Divisoria or sa RTA office. Posible sad magatubang og kasong altering o attempted theft. Attempted theft man to yang bot no. Kay naaman tay naitabukan nga napugman na to ang iyang pag wa man niya nadala sa ilang panimalay ang maong government property katong clamp na to. So isa to sa tong gistudyohan karon nga pwede nga ito sa kaso bato kaniya. Sara, pahimangno karon sa Roads and Traffic Administration sa mga motorista nga dili magpataka og parada aron makalikay sa illegal parking nga dunay multa nga mokabat sa 1,500 pesos. Sara. Okay, daghang salamat, Ethel Ipanag.